In. In. I. I. Q. U. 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 E. E. Colgate. Colgate. 2, 3, go. Another video no siya nasag mo klaro pero eta ko ninyo sa nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy biboy bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginoon ko. Yes! Woo! Yes, hello, what's up, mga igala, no? So, karon padong napunta sa balay ni Mayang. Kanya ang nangatog, dire ato ning pamaton, mga higala, no? Woo! Kangit-kit. Dumala, kaya may nang ikaliso tagyot. Yes, hello, what's up, mga higala, no? So, it's another vlog na sad karong buntaga. O, akong nanay nalibang, no? Malibang sa kuno siya dito. So karon mga higala, no, laing video na sad ang atong himuon mga higala, laing video na sad ang muhatag o kalingaw og entertainment sa inyo, syempre atong gyapon kaninyo sa nag-inosaran. Woo! DJ nga may pagkatisoy, biboy mo kayo mga higala, ang DJ nga may pagkatisoy, sige balik pa. Ang mo papas, huwag tayong sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugan. If bago pa mo nga vlog mga higala, don't forget to subscribe, click notification bell para ma-update mo sa mga bagong video. So iklaro po matag kalingaw og entertainment sa inyo, ha? Woo! So layas yung mga tao asan tos ang komersyal. Oy, karon no? Di unya karon. Karon ita Dios ko luyo ay gala no, arara na siya. So siya ron ay makabati karon ko paglangas-langas diri. So stay at home jud ta may gala no kay kanang kuan rag nag-anam na jud ka kuan ng case of diri sa Cebu. Anyway, stay at home magyapon ta save life may gala, save your own life. O lagi, resulta na ning sige ra tagpuyo sa balay mga higala no. So karon atay challenge ipabuhat sa ila mga higala no. Kisay makabuak aning itlog at taga na kog itlog! O mabuhag din nilang itlog, ilahan na ang nabuhag na itlog! Hey! Ilabay ko na. Woo! I'm ready! So ang challenge ani may gala no, kay sa'yo na kaayo. If mabuhag ka na ng itlog, ilahan ang itlog! No! Oh! First kamo suway pagbuhag sa atong itlog mga higala. Si Yume! Oh! Dali Yume, bukaan ng itlog. Kung makabuhag ka ng itlog, imuha ng itlog. Oo! Sa'yo na ni pagbuhag ka ng itlog. Lagi! Ali dire, dali! Dali! Buka na itlog. Wala pa mas, Jim. Dahil putos, Jim. So, muna to first challenger, may ikala no, sa'yo mo buak kukuna sa itlog, Yumi? No? O, sige. Buk ang itlog. Ready na ka mo buak sa itlog, Yumi? Ina-ready na. Ina-ready na. Ready na. Ay! Sige. Ge, ipabuak na yung itlog. Imo lang itlog. Alang sa pad, ge. 1, 2. Ano sa bagba? Anas pada. Ana. 1, 2, 3, go. Mabuhag ang itlog. Kabok, second try. Bisa mabuhag mo ng itlog. Dato. Kayo. Di lagi na mabuhag. Luto man eh. Di lagi na loto. Ge. Oh. Awe nga. Oh. Ayaw ko mo ito pigit. Pagkalang. Di lang. Ge. Oh. Di lagi na loto. Mamariko ko. Pero og luto na mo kuan ay mo buak na kay humok ra biya. Eh hapa ka. Oh. Kulata mo sa Oo, Julian. Oh, ikarit sila. Bisag ikarit magkabuhak aning itlog. di ko magdi lagi ko. Bisag bay kay kamubuhak og Di ko itlog. mag-Facebook na ko. Wala ko na tinari ay. Oh. Ada di na kay buhak si itlog. Di ka kabuhak si itlog. Meron ako. Oh. Ari di sa taas. Nangil. Oh, kupteyom. Bidyohe mayom. Oh, nanaan yung itlog na eh. Ana, then imo nga pako sa Pero mabuhak ang itlog. Oh, so buhak ang itlog. Oh, apa ka? Mabuak pa lang. Di lagi na. Oh, kung magkabuhak ka tao ka sa itlog. Yun. Itlog, masakan. Pinatay ko ko na. Bisa magtinanong. Di lagi ni tinanong. Bisa magtinanong. Malanta. Yapon. Oh. Di, mabuhak ang itlog. Sige, mayo. Yo. Padlang. Oh. Hindi ko na makuwando ko eh. Bakit yun no? Pag-ilang ba? Di lagi, niluto lagi. Abok ko to na ikaw man. Oo, yoga. Ngano kag di mabuhat to? Buhat na mo.
Mga higala, wag. Wa, gid sila kabuak sa itlog, mga higala, no? Sa nga, kaklase sa itlog, ilang mabuak. Mga higala, no? Balik na po niya kaya pa. So, karon kay wa man joy klase ang ubang mga bata diha, no? Ubang mga bata, mga higala, no? Naraman dyan na sa ilang mga balay, sig ka balay, puyo lang dyan mo, kay madakpang taon mo. So, karon tudluan ta mo og basa, mga higala. No? Dali yung videoik yung kay tudluan na to sila og basa. Nag-record. O so karon may gala no mga bata, paminaw mo kay tudluan to mo basa. O unang basahon kani. Tara, klaro yo. Na? Kana. You onyam. You eat I you E Colgate. Ay katawa. Ayaw mo katawa mga igala no kay pagtarong tao kuan tuon diri kay wa mo yung mga maestra, wa mo sa eskwelahan. Sunod nato basahon naliyo. Kani. G A N U A ano A? Ano ba A? R Y Kalendaryo. Ay katawa yume. Kalendaryo. Usap. Tarungan. J A N U Tarungan pronounce you. Ato cameraman sige na. U A R Y Kalendaryo. Oh, sige. Kita kag lang basa. Dara. Sunod nga basahon mga igala kani. Kani. M I T is you. Hangin. Ay, si katawa. Ano mo katawa mga igala no? Kay kuan. Tinunodi. Mayon ni. Kay samtang wala mo sa eskwelahan. Tamo yung mga award. Oh, kakato mo basa. Sunod. H A P Y Usap. H A P Y Putun ba? Sunod niya pa sa W I G S Powder. Ano yung mga garot? Mani dyan yung mga bata ah? W I G is Powder. Oh, very good. Lain basahon diri mga igala. Tara, kani. H O R I Z O N is libro. Very good. Ari na punta sa arts. Kani. You oy buang. Sige, izom. Izom. Ana lang. Okay. U F O R G E T. Usba T A B L A. Litrato naman Sunod! Susunod yung basa mga igala, dira. Taasan naman, oy. Very good kayo, oy. Very good. Right, ay. Sunod! R U N E R. First. Very good. May tataglay basahon ni mga igala, no? Oo, dira. Dira, itong sunod nga basahon mga igala, no? C U C A U L A. Suka. Very good. Right kayo. Sunod. Kani. So mga bata, no? Ito kinintimanan na itong ipangbasa. G I N O M
O, O, T, T, O. O. Magic sarap. Ay, sarap. Very good. Muna na mga igala, may na lang na inyong mga anak na sa inyong mga balay, patanawa lang sa kaning nga video. Ay, ikaw man, aning quarantena, nay, tarong nga taos kalibutan. Nga niya, basa sa mga bata, mga igala, no? I hope na nakatunan ng atong mga bata diha, no? Nga, babasagin nyo diha, mga igala, no? Kay, importante kaayo ang pagbasa sa ilaha. Kay, susunod no, na nadris Bobby. Ato na po siyang i-challenge, mga igala, no? Siya barabay makadaog o makabuak aning itlog. Sige, book ang itlog, Bobby. Yan na dire sa imong usa ka kamot, din ihapak sa imong usa ka kamot. Okay. Oo. Ug makabuak imong itlog. Ya, ibitay ya. Wala, ibitay. Ya, buka dia, Bobby. Ala, ge. Ay sa. Anaon? Ug makabuak ka daog ka. Ge, 1. Ge, buka. Oh. Wala gina. Wala di man na mabuak. Wag yaw. Ayaw. Wala na. Dito na lang takutob karon siguro karon nga adlaw mga higala, no? At ang inasa ninyo ang laing vlog na to nga umaabot pa. Then thank you dagan kay salamat sa nagpadayon ug tanaw sa to mga vlog dito nga naguna mga higala. Thank you so much kini abot na taog 1,100 subscribers mga higala. Another achievement sa atong channel mga higala. Nagubay-ubay na jutag kadaghan. Nagubay-ubay og kadaghan. So dagan kay salamat sa uban nga ni padayon og view sa atong mga vlog mga higala. Until next time, diri lamang sa Biboy Bugoy TV. As usual, matag gyapon og kalingaw og entertainment sa inyo. Syempre atong gyapon kaninyo sa nagkinasarang DJ nga may pagkatisoy. Biboy Bugoy ang mababa tulog sa kasagit sa tagsatag sa inyo kamanulan. Ang DJ nga may pagkatisoy. So if bago pa man nga vlog mga higala, don't forget to subscribe. Click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos ko. Klaro! Daghang salamat sa inyong pagtanaw sa kaming vlog. Until next time, bye-bye at ang inyo laing vlog na ito nga katawaan ang buwa sa kalahay sa quarantine niya sa inyo tagsatag sa kapanimalay. Bye-bye! So, kani nga video na may gala no kay giatod ganato sa RCJ Disco Mobile. So, nga sa RCJ Disco Mobile may gala no kay. Diyan na sila makita sa Libong San Nemeo, Cebu. Natay 8 subs may gala or 4 subs. Just contact us sa number nga ko i-flash sa ubo sa screen may gala no para ma-servisyon mo na mo og quality music diyan sa inyo birthday, kasal o uban pa nga kalingawan or any event or activity diyan sa inyong barangay or sa inyong panimalay. So, RCJ Disco Mobile may gala, don't forget to subscribe notification bell sa atong YouTube channel. Daghang salamat. Bye-bye.